Hello guys, yung buntag sa inyong tanan guys. For this video guys, so bida na po tag bukid ani guys. Kaya magtanong na po tawagan guys, kadlaba ni guys, bukid. Kunang giandam daan guys ang motor guys. Gahapon na mo ni gikarga guys. Guys saha guys. Ay pabukid na po niya ron katawod guys. Pabukid na po mi tanong na po mi kardaba ni guys. Andam na kayong motor guys oh. Andam ng motor. Kaya mo arangkada na po mayroong tataod guys. Yun yung sayo tamugikan guys. Kaya para sayo pa makauli guys. Ano guys oh, kardaba ni guys. Kardaba. Tanong mo bukid. Ano natin pabuton guys. Tanong tag ano guys. Kardaba guys. Gapon na muli kuha guys. Ila agaw bubong guys. Nangayo mi guys. Saha. Salamat kayo gaw sa imuhang saha gaw. Gaw bubong, salamat. Thank you so much gaw. Naghatag nga kuan kayo gaw. Saha nga kardaba gaw. Thank you kay gaw. Thank you kayo agaw bubong. Kay mong saha. Thank you so much. Wapong magtimpo guys, wala inimuwan guys. Wapong panahon ba. So, nagandaghan po ni guys ba. May tanong mayroon guys. Bukid. Andam na daan kay para magkaon na niron guys ah. Tubigyan na tayo niron guys, magkaon guys. Tayo po tayo makauli guys. Okay guys, thank you for watching guys.